Muli mga resulta igsoon nga sa diha nga kay problema, wa ka pasagdahi sa Dios. Sa diha nga kay pagsulay nga miabot sa imong kinabuhi, ang Dios nitabang nimo. Muli mo na usa sa mga area sa imong kinabuhi nga ang Dios mga kaigsunan kauban nimo. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your grace. Let every breath I breathe pour out in praise to the King, Jesus forever. Praise the Lord! Kumusta? Salamat kayo sa Ginoo. Pulong sa Ginoo mga kaigsonan, alas kong tao sa pulong sa Dios. Diya makita sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 24. Nindong kaigsoon at tahuron ng pulong sa Dios. Salamat kayo sa Ginoo. Praise the Lord. Okay, dam na. Genesis Kapitulo 5, versikulo 24. Nagpatinumanon siya sa Dios sa tibok niyang kinabuhi. Unya, wala na siya ikita kay gikuha man siya sa Dios. Magamputan. Amahan nga laming balaan, ikaw ang Dios, niag karon sa among taliwala, niag ka sa among kinabuhi, niag ka Ginoong Dios kauban sa imong mga katawan. Ingon ang imong pulong, hain gani ang imong mga katawhan nga magasimba, magahisgot sa imong ngalan ni akas taliwala. Ituo mi Ginoo, nga ikaw niag karon, unya manglihok ka, unya manudlo ka sa among kinabuhi. Mamuhat ka karon og dagkong butang kay bulungan butang milagrohanong butang. Ug salamat to Jesus nga mauli ang imong mga tawo karon. Nga imong gidalan ini nga dapit mauli nga malipayon, mauli nga gabosnon, mauli nga madaogon, mauli nga balon gayon ang imong pulong ug ang espirituhanon nga mga pagkaon. Salamat kayo Ginoong Dios nga nining oras sa ang imo Ginoong Dios nga alagad imong gamiton na mamanulti sa imong pulong. Nga dili sa kaugalingon kundi gikan gyud sa imong kabubuton. Nagtuo ko Ginoong Dios nga nining nga kabuntagon walay gahom ang kaaway, walay gahom ang dautan sa pagbalda sa matag usa. Kini tanan Ginoong Dios among gihalan kanimo, kini tanan among gitugyan diha namo sa imong ngalan in Jesus name. Amen. Okay. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Now, ako ning giruan mga kaigsuonan, the result of walking with God. Ang resulta sa tao nga magalakaw kauban ng Dios. Doon na ni resulta. Now, kato mo ibanuan unsa kay imong nabantayan sa resulta sa diha nga ikaw kanunay nga nagkauban sa Dios. Kanunay ni Simba unsa kay imong nakita-an nga resulta karon. Usa kay imong nakitaan, hutana ko aning mga tao din hindapita, ana ko din Anda mo, ana ko. Unsa may inyong nakita-ang resulta sa diha nga nangalagad mo sa Ginoo? Dagang panalangin. Gikan na ng roha, duha na sila. Aripon, gikan na ariputaman. Kay bahino na to rin. Kaya may mga pastor doon eh. Unsa may nakita yung resulta sa diha nga nangalagad mo sa Ginoo? Mauswagon, dagang panalangin, mauswagon. Hindi man maningog noon, hindi man mga pastor. Okay, naripod ko. Gikan na nito yun din eh. Unsa yung nakita ang resulta sa diha nga nagkalakaw mo kauban ng Dios? Nay kabaguhan, nay dagang panalangin, mauswagon, nay kausaban. Parapakan to Ginoo. Nay kausaban, nay kabaguhan, tinuod na. Wala na ko nagisulti din eh. Palihog kong sulat ko no. Palihog ko no kong sulat. Para po atong makitaan. The results of walking with God. Ganina atong gisulti, di ba gisulti na to din eh. Nga ang resulta sa diha nga ikaw mo lakaw sa Ginoo, mauswagon, daghang panalangin, kausaban, daghang pa mga butang, dili siguro na to mausa-usa, daghan kayo nga gibuhat sa Ginoo sa itong kinabuhi, giprotektaran ka, giayo ka, gibantayan ka. Mao na usa sa mga hinungdan, mo na mga rason, mo na mga resulta igsoon nga sa diha nga na kay problema, wa ka pasagdahi sa Dios. Sa diha nga na kay pagsulay nga miabot sa imong kinabuhi, ang Dios nitabang nimo. Unya mo na usa
imong journey. Hallelujah! Dunay panalangin, dunay kausaban, dunay kabaguhan. Now, ato makitaan mga kaigsunan karon. Kinsa gani ang tao nga wa na makit-e? Si Enoch, kinsay anak ni Enoch. Si Enoch, sikat kayo. Sikat kayo tungod kay wa na siya makaplagi, wala siya mamatay. Tungod kay siya nagmatinud-anon sa Ginoo. Igsoon, gisulti nako ni tungod kay doon na tay assurance, doon na tay kasiguraduhan sa diaga maglakaw kang matinud-anon sa Ginoo. Kay si Enoch girapture sa Dios. Giluwas. Wa na makit-e. Numan, naglakaw siya nga dunay hadlok ug nagmatinud-anon siya sa Ginoo. Unya nakaliwat si Enoch, kaliwat si Enoch og ngalan nga Metusela. Singon ko sila, mi edad o pinakataas o edad. Di ba ma-memorize man na nato? Oh, 960? 69. Oh, 969. The results of walking with God, moto ganina, daghang panalangin, mauswagon, adunay kausaban, dunay kausaban. Ang mahitabo mga kaigsunan, mauni ang mga prioridad nga atong mabantayan. Pero dili lang nato makitaan katong sikretong pamaagi sa Dios nga sa diha nga wa kay kwarta, gitagaan ka. Gitagaan ka kwarta sa Dios. Gitagaan kag panalangin sa Dios. Giayo ka sa Dios. Giayo ta sa Ginoo. Nga naman, atong kinabuhi kaniadto sa likwaot kayo. Naas kang ngit gihayagan ta sa Ginoo. Dagay kausaban, di ba? Dili man ta maayo buutan ng mga tao, wala man ta mga tao ng mga perfect. Kita tanan makasasala masalaypon, pero ang nakanindot naman kay dunay tay Dios nga kanunay nato nga kauban. Na pipila ka mga butang mga kaigsonan, di ko siya mga resulta sa paglakaw uban sa Ginoo. Unsay mga resulta mga kaigsonan? Ingon dinhi, ganina ato lang tong isulti, no? Mga pulso to ninyo mga kaigsonan. Pero sa akong study, sa akong pagtulunan nga akong gitunan mga kaigsonan, ingon dinhi, ingon sa great joy, abounding joy. Usa ko no? Malipayon o puno sa kalipay. Maunay ipakita o ipakita sa Dios sa atong kinabuhi mga kaigsonan, great joy o abounding joy. Kanabang nag-awas na kalipay. Na may kalipay ani kalibutan na temporary. But naa kay Dios mag-awas na kalipay, puno na kalipay nga naa sa Ginoo. Sa paggamay na kay kwarta, gamay na kay bugas, di kayo maayo ang sudan. Ang sudan, tinola nga danggit. No? Salamat ko sa Ginoo mga kaigsonan na kung any special mention, no? Mga tao mabuutan kaayo nga nagtrabaho adtong Lunes, paingog Sabado, no? Nagpahina, kanunay yun, no? Kanunay yun. So mga tao mabuutan kaayo, mingon ko, nalanginan mo sa Ginoo. Karong Lunes sapod, nanan po tayo pahina. Ato ang CR diha sa likod, no? Ato nang usbon, baguhon ato na, gamaan ato na siya tiles. Malipay po taan na. No? Tangan ko na siya tiles. Kini po, kini nga itong salo, na ako'y ni-donate ko tiles. No? Nadya na, ato dito sa likod, no? Na-donate tiles, dayon, ni-donate po og siminto. Ang atong buhaton na, pahina na lang. Pahina na lang. Coming na po ang atong church dito sa Roqueta. So, ipakompute pa. May nisulti nga, ipakompute daan, pastor. Aron na ibaw na to, pilay kantidad. Kaya aron, ato tayong palitan, kahoy. Wala, kaya paminahon ba? Nga doon ay mga tao nga sincero kaayo nga nangalagad sa Ginoo. Mo ni resulta mga kaigsunan. Ayaw mo pag dinalo. Ayaw ninyong i-agap ani kalibutan ng mga kaigsunan. Kining mga property ani kalibutan, mga butang ani kalibutan, kwarta ani kana, yuta ani kalibutan. Ini kamatay ni mo wala na. Yan ang bitaw na. Ang uban mag-away na. Mag-away kural. Mamatay ka. Kanang kural nga gibuhat din. Madala mo na dili. Ay mga tao nga bisan sa gamay kayo nga area sa duhang dangaw. Gibalhin ang mohon. Gibalhin dili bitaw na bitaw. Araw mo gamay kayo duruta. Ang yawa magod, injik din mo. Idaw-daw ka, binuangan ka, talon-taluan ka ni nila. Usahay mo ni mga sikreto sa yawa nga dili nato mabantayan pero sa diha nga kauban na nimo ang Ginoo, mao ni ang ihatag sa Dios. Great joy. Dunay kalipay nga hilabyan na diha kay pinabuhi nila. Bisi sabihon, sa lami kay lang kinabuhi. Nana sila kanabang pundo, nana sila angkla daan ngadto sa langit. Nganoman, ingon ang Bible, ayaw mo pagtigog bahan din si yuta kay kutulang taya kawatan dunay kayo mahigog mamugutan ni mga butang ni kalibutan na sugot ang sa dili mga kaigsunan. Tarawa na ko na magpalit kag bagong motor. Kami nagpalit og bagong motor. Ako kanang ingnon ako kanabang eksperyensyado na mo ani, no? Palit mi motor bago. Ay gisulod sa balay. Pila ka adlaw nanas kawas. Pila ka bulan naulan na gyud. Bagong motor, ugasan, trapuhan, pagkadaan na. Digiyon pa diha. Pero sa diha nga espirituhanong butang gani atong matresure sa atong kinabuhi, hilabihang lipay sa tao.
magbisyon ngadto sa uban. Dunay daghang kay mga tao. Hinumdum ko nga sa Roqueta City dunay di-declare usa ka pamilya. Usa ka pamilya yung sa pastor. Akong mga anak kauban ni tanan musimba ni dinhi pastor. Among gidideklar ang balay atong iaging adlaw to Huwebes. Gihalad na to ang balay. Nanatay bagong membro dito. Nanatay bagong igsoon dito. Di ba great joy na? Di ba abundant joy na mahitabo mga kaigsunan? Di ba malipayon ka niya puno sa kalipay ang gustong buhatos Ginoo? Ingon ang Salmo 5:11 isa. Apan magmalipayon gayon ang mudango kanimo o mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Isa dinhi ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan o sila magmalipayon diha lamang kanimo. Mao ni ang saad mga kaigsunan. Ingon dinhi ang mudango kanimo mag-awit magmalipayon. Palakpakan na to ang Dios. Ikaw na tao nga naas Ginoo, magmalipayon ka. Amen. Amen. Tingnan imong tapat, magmalipayon. Magmalipayon ka. Magmalipayon ka. Ha? Abi ninyo igsoon, dili mapalit og kwarta ang kalipay. Di mapalit. Akan kay dato problematic bisan ba daghan sila kuan. Buta ka pasabot ba? Dili nimo makit-an ang kinabuhi pag-igsoon sa unsay property. Pero labaw gyud tong mga tawo nga nangalagan sa Ginoo. Kung nalipay man na sila, mas lipay ta kay nakailatag Dios, nakailatag Ginoo. Ingon ang Bible, ingon siya, apan magmalipayon kayo ang mudango kanimo ug mag-awit tanaw. Kung naa kay Ginoo, tanawas kaniadto sa pagkay Ginoo. Usay nakit-ani mo kaniadto. Di ba? Uri, prima sa ngatanan, mungod sa tanan. Makadungog og pulong sa Ginoo, mingon gigo na pagong pastor, pero karon dili na sama sa imong hunahuna kaniadto nganuman. Kay doon na kalipay ng simba. Amen ba? Doon na kalipay. Tungod kay mauni ang hinungdan mo ni rason nga ang tao kanunay kauban sa Ginoo. Mga resulta ning soon nga ang tao nga nidangop sa Ginoo, mahimo siyang malipayon, mag-aawit siya. Unyag, ikaw sa di panalipdan o magmalipayon. Mauni saad sa ikaduha, not alone. Ikaw sa dili mga resulta. Dili ka mag-inusana. Dili ka mag-inusana sa diha nga ang Dios mga kaigsunan kauban nimo. Ang resulta mga kaigsunan, not alone. Dili ka mag-inusana sa diha nga ang Dios kauban nimo. Ingon ang Bible, Juan kapitulo 16, 32. Ako lang ni Paspason. Isa, ang panahon abot o karon mauna nga magkatibulaan kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo o inyo akong biyan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nagbanban kanako. Dili ko mag-inusara. Igsoon sa iran kanako ang atong Dios bisan pag walay tawo simba permitting standard ang iyang pagka-Dios. Babalik ko gamay sa kinabuhi ni Enoch. Sa Enoch mga kaigsuonan, tao siya sa Dios. Naglakaw siya nga matinud-anon sa Dios. Gusto kag rapture, gusto kag ibayaw ka sa langit, daton ka sa Ginoo sa langit, pag kinabuhi lang sama sa kinabuhi ni Enoch. Now dili man gyud ta parehas. Dili ta parehas, di ta parehas og tundo. Dili parehas ang atong padulungan. But sayran kanako mga kaigsuonan, ang level lang sa atong kinabuhi gikinahanglan nga duna kay time nga mo mga lagad gyud sa Ginoo. Time nga mo connect kanunay sa Ginoo. Time nga mo mudango kanunay sa Ginoo. Duna kay oras. Hallelujah. Now kanang Domingo mga kaigsuonan, pinaka precious kini sa Kristohanon. Pinaka precious kini ayo kini himuha nga ibaylo nimo sa lain pang mga butang. Dili nimo ibaylo sa lain pang mga butang. Ingon ang Bible mga kaigsuonan, moabot man ang panahon, ingon ang Bible, nga moabot kini mga panahon na magtibulaan ang mga tao. Wala gyud kuno. Bantay ta karon, grabe kaayo ang sitwasyon sa kalibutan. Grabe kaayo ang sitwasyon sa kalibutan. Hulo lang, luoy kaayo. Dunay mga sundalo na to nga min uniform nga nagkunay sila. Nya atong mabantayan parehas ra gyud ang purpose pa. Parehas ra rule, parehas sila mo secure, mo protect sa ato ang nasod, no? Mao gyud ang trabaho nila pero subo lang pamalandong mo tungod kay nagkunay, no? Nagkunay sila. Tungod kay Bible nagsulti, magkatibula dili maayo parehas ang mga hunahuna. Pero salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan nga makareconcile ni tanan, no? Mabalik ra ni ang maayo ani nga sitwasyon tayo. Ikatulo mga kaigsuonan, ikaw sa abiding peace. Apo lang sa Ginoo ang resulta mga kaigsuonan nga nag-uban nga kalinaw. Kana bang or mag-uban ang kalinaw kanunay sa tao. No, ug ato mabantayan nga usa ni sa mga resulta, usa ni sa mga ilhanan. Ang atong gitunan karon mga kaigsuonan, balikon ako gamay, no? Aron sa wala mga resulta sa paglakaw uban sa Dios, no? Mga resulta sa tao nga magalakaw uban ang Dios. Unya ang atong gitunan nga mao ni siya great joy, abounding joy, magawas nga kalipay. Mo matingala ka nga kun naay pahina, mo pahina ka. Naay amuton, mo amot ka. Noy abos nga kalipay. Naay nagpahina ni dili ka kabalulan tao. Nondong ko atong miaging adlaw, niagi si Jack, sa ulahwa kay pastor. Oy,
Ulawa kay Moaki. Unya ikaw diha naggabas. Pastor Fredo po to nanugdok. Puros pastor yung ganis dyan. Binuangan ning dyan. Sa kisa may helper ni mo, pastor, si Brad Fredo. Yang anak ko. Ego, Brad Fredo kay may trabaho, siya libor. Pero salamat kay Ginoo. Mo ni mga resulta, no? Mga resulta ni great joy, abounding joy. Ngano man tungod kay malipay ta sa trabaho sa Ginoo. Hunaw-naa gid ninyo nga kining simbahan dili ni si pastor tag-iya. Dili man ni ako. Ato ring tanan, kita may tag-iya ning tanan. Sa Ginoo pud ni labaw sa tanan. Mga empleyado ra ta dinhi, mga piniyanan ng ta dinhi. Pero importante butang mubati ta ba? Nung mubati ta, pag nay mga tao din nga nagkita ninyo nga nanilhig, alam ko sa gibuhat din na. Ay ka nanilhig na, nanilhig po. Di ba? Nanala na pamagi. So, great joy na siya. So, ayaw pag-agi-agi lang kay lain kay paminahon. No, lain kay paminahon. Minsan, pastor, wapit na ko niya, pastor, magdala kong isda. Alam, kay paminahon na. Amen ba? Ikaw kayo, nagsige kag parking na, drive kag motor. Pagpalitin mo dito, pagdala kong isda. Katama ang driver ng motor. Parking ka dito. Kanto dito. Kansiha kay pastor, oy, may puli na lang kong parking dito. 20 ram niya, kung paliton to 40 ni balik. Pero di ka magansi. Di ka magansi pag sa Ginoo ang tabangan. No, di ka magansi. Kanalanginan ko kas Ginoo. Salamat kay Ginoo. Ito pa siya ron nga ko, tinudo nimo maayo. Okay. That alone, abiding peace. Maguban ng Diyos. Ingon siya din niya pulos Ginoo. Salmo 16, no? Salmo 16 also katos 11. Siya ang Ginoo. Gisunod nako kanunay ug wala ako'y gikahadlukan. Kay ania man siya sa akong duol. Muni saan sa Dios. Ingon siya sa Salmista David, wa ako'y gikahadlukan. Kay ngano man ang Dios na kanunay sa akong duol. Mao po na sa akong kinabuhi. Ayaw kahadlok, gantay COVID. Si Janjan din ato ka anhin din ba? Kay lockdown ko nung Plaridel. Run kasi kayo. Ako ni Janjan Ingon na run ba? No, Vin Diesel. Ngalan na Vin Diesel. No, Facebook, Vin Diesel mo na siya. Wag ko kadumugan na wala na ko kikita na ni Simba din eh. Pero pag abot nga na positive sa Plaridel, in Jesus name, COVID pahawa din sa lugar. Awa, mahadlok lagi ng Vin Diesel diyan. Tukog di mahadlok. Hadlok yun, basta COVID. Pero di tamay mahadlok, di tamay ngay mapanik. No, focus lang ta kanunay. Pag mapanik ka, wala kayo maayong direction sa upo. Wala tayo maayong una-una. Ganun man, mapanik man. Pag una-una naman ay asal ko madulungan yung sabay kong ato na ni Bisa, pag-asa ka mo ato, bisang pagbutago tayo sa ilalom sa ato ang buos, bisang pag-ato ka ilalom sa imuhang landahan, makit-an ka sa COVID. Muna tinuod, pati yung nagkita, kung nang gini, right time na to, appointed time ni mo, kanang ginapirmahan na nas Ginoo ng imong death certificate, ay wala na tayo mahimo ana igsoon. Importanteng butang, nga naata ning abide kanunay sa Ginoo. Naa ka kanunay sa duol sa Ginoo. Kay pagkawala ni mo, how did I yun? Ako bitaw, pag-ambak, lalo man ay kayo. May ganing kayo yung mga amigo. Jom, hawin. Ay, hawin po. Luwas rin yun. Ina na ng mga butang. Idili ta mahadlok. Ito sa wala ko yung gikahadlokan. Kaya nayaman siya sa akong duol. Mauni akong kanunay isulti. Yaas, ginuunan ko kanunay. Ayaw lang yung pagpagkasala, ayaw pagbuhat o dautan. Gano'n man, mapalayo ang Diyos. Ingon ang Isaya, no? Ingon sa dinig, gitultulan mo ako sa dalan, paingon sa kinabuhi. Muni na kalindot, muni na kalami. Kay i-focus lang ni mo yung kinabuhi. Ayaw pag-una-una nga, asa mo kumuhagi, asa naman kumuha to, ani? Na ay Diyos na mutultol ni mo. Amen. Ingon sa dinig, abiding peace, tunay kalinaw, tunay peace of mind. Ang taong Kristohanon, di ka mabalaka. Wala kay bugas, kamay na lang, ay magkabalaka. Kaya yung mga tao maghanto ni magbugas. Oy, maumali sikreto pa maagi. Pero ang nakalami mga kaigsonan, kanindot kayo ang saad sa Diyos, ang promise sa Ginoo, nga kung doon na tayo, resulta ni siya sa mga tao maglakaw kauban ng Ginoo. Ditultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya, naghatag ka na ko tumang kalipay. Wala gyud ikatandi sa kalipay nga naas Ginoo. Hallelujah. Kalamiha kayo. Pagkalamiha, abin ninyo mga kaigsonan, murag mga 18 naman siguro may katuwing. Nalimot ko, kuhan itong pastor karon, pastor Estudjim, at tupit sa uno, dungan mangud mi ani. Dili na ko memorize siya, may kay na siya memorize na. Dungan mi paggamit sa Ginoo, nagpagamit siya sa radio ministry, paggamit ko ani nga church. Dungan mi, swap mi. Siya mo ni Puli, Papa, ako po gibutang dayon dinhi, siya may pastor dinhi kaniadto. Dungan mi atong pit sa uno, murag ikaning 18 katuig, July. Murag July to, hinumdom na ta na unya, naana to siya. Salamat
salamat mo dayo. No, naghalad siya baka pagkapit sa dos. Sa uno mo tato. Halad siya baka dito. Tawagan ko kay ang mga tao makakita pag agi na mo diha sa Biaso. Pastor! Morning! Ikaw kabuutan na kinangatuhan na oh. Tama ko'y baka giyaw. Amin nung una. Baka may gihawon nito. Gihalad, gisunog, halad na salamat. Tuo sila og nyaw to. Adto na ta. O wala. Abo na pagkaunto. Okay, balik ko. Ang imong presensya naghatag ka na kong tumang kalipay. Mao nila may mga kaigsunan. O nadalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Ayaw mo lang sa Ginoo. Hawid yun kanunay sa Ginoo. Nganuan, kaya ang presensya sa Dios muhatag nimo kalipay. Muni nindot. Alam na ko, mauni ang buhaton yun nato kanunay diha sa Ginoo. Hallelujah. Kanua, we bless God, mga kaigsunan. Ingon siya, gipahimuot nato ang Dios. Kung gipahimuot nato ang Dios. Kung mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi, no, labi kayo ning ngabutang. Kung imong mapahimuot ang Dios sa imong kinabuhi, unsa kang iriyaha sa atong kinabuhi nga mahimuot nimong Ginoo? Una, sama, basa Bible. Kana nga iriya mga kaigsunan, mo na resulta taganahan. Di pa taganahan na kanina to. Basa na makabuang na. Diba? Makabuang bitaw. Istoryahan mo itong tao, kaniya to, no? Diha magugikan sa dakong simbahan. Iyaw yung pagbasa ng Bible, di makabuang na. Sama di ay, na makabalong di kas kamatuuran. Yung kamatuuran, naghatod man dili mo kagawansa. Ingon ang Bible, mahimuot ni mong Ginoo, basa kag pulos Ginoo. Ikaduha, sumibuhaton nimo. Usay sunod buhaton, ampo. Kamao na kamo ampo. Gahapon mga kaigsunan, mahagit ka. Ano man? Dunay 17 kabugbatan mo. 17 kabugbatan mo na prayer and fasting gahapon din. Amen. Lapatan atong Ginoo. Kaya nila, nabuhat nila. Karong Sabado, balik na po na sila. Wala sila, gihuna-huna. Wak po nag-offer nila o cake din. Wak po nila nag-offer o deluxe. Wak po nila nag-offer o sa panang laing cake niya sa Red Ribbon. Wala. Pag-abot nila din ako silang, ulahin naman kung i-abot nila. Kaya ako may nagluto. Ako bitang pag-uto mo nung maayo. Pinili yung lamig. Sa tayang hilam sa tiyan. Ay, alauna na. Sa tayang hilam sa tiyan. Kaya anong lamig kayo, isulti niyo ng lamig yung mga pagkaon ba? Ya pag-resulta, lugaw na ihatag nimo. Pero lipay kayo sila. Lugay kayo nangulit. No? Nangulit sila, hapon na. Limpyo pa din eh. Salamat kayo sa Ginoo ba? Inana. No? Ma-challenge ta ng mga dagko. Magunahon na ta na. Mapil ka ta na nila. Adilita po hindi nila mo-apil. Kaya sensitibo ra ba kayo tag sinultihan? Ang judge dahil ta. Naman po kinaiyag bata ko nga. Dili po nato ka-partner. Kung lipay ko kayo, buhatan nila. Panayaw na nila buhat. No? Itrabaho ninyo na. I-work out ninyo na. Kaya nalipay kang Ginoo sa kinabuhi. Usa na sa mga buta. No? Sa diha na mahimuot ni mo ang Dios. Sa diha nga magpahimuot ka sa Ginoo sa mga butanga. Prayer and fasting. Nakabisan ng 1 meal. No? Kumusta atong prayer? Kumusta atong prayer 8 to 9 p.m.? Kumusta? Siguro nasigil lang kog-announce ani pero ang uban wala na nag-work out. Wala na siguro nag-appeal, di ba? Kapoy ka pastor. Ay, kapoy kayo. Bahala na nag-kubira na diha. Bahala na COVID nila. Dili pa ni para sa COVID. Relasyon na ni nato para sa Ginoo. Dili pa ng COVID ko itong iampuan. Uy, nag-ampo lang ta kay protektaran ta sa Ginoo kay naay COVID. Pero usa din siya sa mga ilhanan or usa din siya sa mga kanang makonekta nga to sa Ginoo, ma-develop ang atong relasyon nga to sa Ginoo. Tanawar ko mamanage sa imong time or pag alam na uy, nasudso na. Wala. So kung dili pa, formal pa, pinaglingkod pa uban tindog, kanta na. Ako tindog na lang po. Mo na yung gibuhat na sa moong balay. Pag-pray, karon mga kaigsunan, kinaamon ko'y panalangin, gansiya kay na ako lagi. Gansi kay ko kay naay ni saad ako nga tagaan ko panalangin niya. Ako may sige pawali ko nila, gansiya lagi na ako. Gansi kay ko. Sige ko mawali. Pero igsoon, ginansya. Ano man? Makawali. Di ko mabalaka pawalihon. Kay usa na sa mga butang area na sa akong ginabuhi mga kaigsunan. Pawalihon ko, bahala na madrugay basta kay lamig man guning makawali. No? So, usa na sa mga butang mga kaigsunan na atong i-develop. Basa Bible. Naman mo mga Bible. Ang uban di nadadon. Ang uban maulaw. Pastor, sa mo na. Ang pulang sa Ginoo. Uno. Nga ang pulong Dios. Nya dili ni mo ikaw lang kay ang imong gidala Dios. Dagaan ni kag Bible. Dadaag yun. Ay, pastor, wa ko maana ng binisay in English. Padala in English. Pastor, binisaya ko rin kong wali. Mag in English po tayo din. Magdala ka. Pero igsoon sa mga butang replace ka. No? Gipahimuot na to ang Dios. Sa mo ni mga area, simba ka. Kana ni pag-ilis ni mo sa imong balay. Pagkaligo ni mo, pag-andam ni mo oras. Usa na siya sa papalipay ni mo nga to sa Ginoo. Usa na siya sa mga butang kana pagtikang ni mo daan sa imong balay. Usa na siya sa mga area. Tanawa ra gud. Di ba na panalangin sa diha nga dunay kay gibuhat para sa dunay panalangin. Ang Bible ni Hebrews kapitulo 11 yung sa tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Sa ato ba ang pagtuo lang diay mo usa ka yabi nga ang imong kinabuhi mulungtad, mudunar aning kinabuhi sa kinabuhi Kristohanon. Yung sa tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya kadto sa kahitasan. Wala na siya
kaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Tanawa, ang Bible nagdeklara nga ang Dios yun mo'y nagkuha ni Enoch. Mao po na sa imong kinabuhi. Ikaw po ganihan karon dinhi, ang Dios po magkuha nimo. Kano sa kakuhaon, dili pa sa di pasunod adlaw na ay right time nga buhaton na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gusto pa ka kuhaon karon? Gusto ba kang makaadtog langit? Pipila lang mo imong amen lagi. Adtog mo matay ba? Nagtuo mo gud ta nga inig ko na to. Yes, pastor, karon na dayon. No! Usa na nato pagsimba, isang preparation na sa atong pag-adto sa langit kay ang langit mga kaigsoon nga atong gipuyan. Usa ka dapit nga nindot ug bulawan atong puyanan unya preparado ta kada adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Ingon ang Bible ni kaigsoon, ang Dios mo'y nagkuha ni Enoch. Hallelujah. Ang Dios may nagkuha ni Enoch. Iniglara sa Biblia. Ingon siya, gidala siya ngadto sa kahitasan. Asa nagkahitasan mga kaigsunan? Unahan sa mangga, unahan sa tumoy sa kahoy. Kahitasan mong langit mga kaigsunan. Gikahitasan, wala na siya ikablagi. Natural. Alang-alang bumalik pa. Ha? Isulpod pagdala nito sa Mayong Ginoo. Dakon ka na ko sa panganod ka. Buyag ka na ko. Tunga-tunga kawanan. One hilis sa kahoy. Ingon din eh, wala na ikablagi. Pero ang Dios may nagkuha. Tanawa, gikuha man siya sa Dios. Amen. Palakpakan ng Ginoo. Usa na sa mga butang mga kaigsunan nga makapadasig na to na di man nagalakan ikos Ginoo. Adto kag uma, na kay kasiguraduhan. Wadto ka sa imuhang basakan, wadto ka sa imong baol, mag-drive ka sa imong sakyanan. Na kay kasiguraduhan nga naman. Naiyos ka ba nito kanunay? Ingon sa dinhi, nagingon ang kasulatan nga sa wala pa kuha si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. Sa ato pa, dili pwede nga ani kalibutan na masuko ni mong Ginoo. Kinahanglan Kristohanon, kinahanglan nga makakita ka sa resulta nga ang Dios mutabang sa imong kinabuhi. Makit-ani mo ang resulta na imo siyang pahimutan. Panalaginan ka, tagaan kag may lawas, ubanan ka sa Ginoo, tagaan kag may pamilya, tagaan kag may trabaho. Mao ni saan sa Dios. Amen. Hallelujah. Ingon siya ni, sa walang pakuha sa ito, nakapahimuot siya sa Dios. So, Fredo, bilib ko, salamat sa Ginoo. No, akong ipasalamatan ng Ginoo. Okay. Ako nireklamo sa init. Sabi ginito yun, live ko. Niya, paguli na ko, alam pagkahapon, o pagkaunto-unto, pahina ko din saka ko din na. Grabe, inita lagi mga kaigsunan. Ako kong lawas, napuno yung singot, sinida, puno tanan. Iko pasilong sa pastor, magbutang tagtrapal ni pastor. Ingon na siya, ayaw na. Grabe, panit na nitawahan. Di man matalaban. Ako, grabe. Pati inita yun. B-boy at tago-tago, Tago, ay, RTL. Daot. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsunan. Praise God. Akong ipasalamatan ng Diyos. Namunay mga butang mga kaigsunan. That's all. So, muna yung mga area sa itong kinabuhi. Now, imagine lang maayo nga kung ang Diyos malipay sa imong kinabuhi, kuhaon ka. Sa diha nga ang Diyos, wala nang pasabot mga kaigsunan, karon kuhaon ka. Doon ay saktong panahon. Doon ay saktong oras nga ang Diyos makuha nimo. Mao ni atong ipangandaman. Sa imong kinabuhi, ayaw paglangay. Ayaw paglangay, ayaw pagduwa-duwa. Damo, kanunay sa Ginoo. Kaya diha sa Ginoo, dunay kalipay. Diha sa Ginoo, dunay kasiguraduhan. Nindot din so. Hallelujah. Ito ko mga kaigsunan, kining 5 o 4 ka mga butang. 4 ka mga butang sa area sa atong kinabuhi. Nga mao ni mga hinungdan niya. Hallelujah. No. Dito ko mga kaigsunan nga pulos Ginoo karon, dunay insakto nga gibuhat ang Dios para nimo. Dili man nato matagaan kayo explanation ng pulong sa Ginoo karon, but I believe, we believe nga ang Dios bibisita sa imong kinabuhi. Ya doon na siya sakto na plano para nimo. Hinumdumi nga mag-awas ka kalipay o great joy ang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Nalipay ba ka igsoon nga nangalagad ka sa Ginoo? Nalipay ba ka nga nahimo kang Kristohano? Kung mo na imong kasing-kasing soon, labaw nga nalipay ang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ayaw biya sa Ginoo, ayaw bulag sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Atong isurrender atong kaugalingon nito sa Dios. Mudangop ta sa Ginoo, mo konekta na to sa Ginoo. Unya, isorte dihagikan sa imong Papa. Salamat Ginoo nga kinabuhi ni Enoch nakakuha mi pagtulunan ka. Igsoon sa iman kanako, si Enoch sa walang pakuha sa Dios, nagpahimuot siya sa Ginoo. Wala nilang ila kung batanon ka o hamtong ka o pila kay edad o estado sa imong kinabuhi. Wala din nagpakita din professional ka o dili man ka professional o dato ka o pobre ka o sa mga estado sa imong kinabuhi. Importante ko tang mahimuot nimo ang Dios.
Hallelujah. Mag-ampot ta. Amahan nga labing balaan, ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanang butang. Salamat ining orasa. Salamat sa mga pulong ang nakatunan karon. Salamat sa mga pulong ang nadawat karon. Lord Jesus, amo kang gisimba, amo kang gituboy, amo kang gidayon. Salamat amahan namo nga langitnon nga niini nga kabuntagon. Hallelujah, nakasalon na pud mi sa imong pulong. Salamat Lord Jesus nga ang kabag-uhan, ang panalangin o ang kausaban sa kinabuhi amo nang nabatunan sa diha nga kami nalambigin o nahimong kauban diha nimo. Salamat kayo Ginoong Dios nga nini nga kabuntagon ang matag usa mouli nga gawaston, mouli nga malipayon, mouli nga mabalon Ginoong Dios ang imong mga panalangin. Ingon nga imong alagad, ako na sab pronounce karon ang imong panalangin nga kini mag-aabot ngadto sa matag usa. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, emotional blessing, mental blessing. Kini mag-aabot sa matag usa karon sa pangalan ni Jesus. Dawata ang gahom sa Dios, dawata panalangin sa Ginoo. Oh Lord, I receive it Lord right now in the name of Jesus. Oh God, salamat kay Ginoong Dios nga ang imong pulong karon mo present Lord, mo surround Lord ang imong panalangin Ginoo, mo overflow, mo overtake, mo present Lord, mo surround Lord ngadto sa matag usa. Ug salamat amahan nga langit nga bisan unsa ang among sakyan karon o bisan unsa ang among buhaton nining adlaw, mahimuot ka sa among kinabuhi. Dalaygon ikaw, dalaygon ka sa walay katapusan. Among gihalad kanimo, among ibalik ang himaya dungog pagpasalamat diha lamang sa imong buhi nga pangalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo tanan magayon. Amen.